Praise the Lord. Good morning, amen. Praise the Lord, hallelujah. Maimbutag mga kaigsoonan ko, mapiya salam takadita mga tribo manubo. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga po sa lahat, mga Tagalig. Dalaygo ng Diyos. I'll be sharing this morning about the challenges to living above your circumstances. Ang pagtahiog o pagbabag sa atong pagkinabuhi, igsoon, ibabaw sa daghang mga sirkumstansya nga buabot sa atong Kristohanong kinabuhi. We will be reading at in the book of Philippians chapter 1 verse 12 to 8, and this message is very familiar to each every one of us. Amen. Because one of the book I read, we have the so-called good and bad circumstances will come upon our life. We will encounter, no? Daghan, dunay maayo, o dunay po'y maingon tadautan, o nga sirkumstansya, mga panghitabo sa atong kinabuhi. But we cannot deny the fact, praise the Lord, tungod kay kining tanan, mahitabo gayod. As long as you remain serving our Heavenly Father. Amen ba? So we will read the word of the Lord if you have your Bible with you. So the word of the Lord this morning in verse 12, brothers and sisters, I want you to know that all of that happened to me was help to spread the good news. All in Roman guards and all others here know that I am prison for serving Christ. My being in prison has caused most of believers to put their trust in the Lord and to show more courage telling people God's message. Verse 15, some people are telling the message about Christ because they are jealous and bitter. Others do it because they want to help. They are doing it out of love. They know that God gives me the work of defending the good news. But those others tell about Christ because of their selfish ambition. The reason for doing it is wrong. The only to do it's because they think it will make trouble for me in prison. But that doesn't matter. What is important is that they're telling about Christ, whether they are sincere or not. So I am glad they are doing it. I will continue to be glad. Dalaygon ang pulong sa Ginoo, mag-aampo kita, shall we pray? Dear God, our Master in heaven, we are so thankful, Lord, this morning for this wonderful day that we have, that we gathered together in this house of worship. I pray, Heavenly Father, through your Holy Spirit this morning, touch every one of us and use me as a channel of blessing, Lord, with the anointing power of your Holy Spirit. Because without you, Heavenly Father, I can do nothing, Lord. But this morning, I share the word with authority from thee. Help me. Bless me. Salamat sa tanang makaigsunan, Ginoo nga magapatalinghog karon. Dili madisturbo ang among madulunggan, Ginoo sa palibot. Hallelujah. Kung dili among masentro o mapukos ang among hunahuna, ang among pagpamati, ang among kasing-kasing o Dios, aron ni ini adunay pundo sa Lord sa among kasing-kasing nga ang imong pulong Ginoo madagayaon gayod. Thank you, Heavenly Father. Bisan pa sa mga kaigsunan online, sila nagatanaw karong buntaga, I pray. Lord, touch them. Bless them, Lord, wherever they are. Hallelujah, that they will feel the presence of the Holy Spirit. Through your words, Heavenly Father, glory to God. Thank you, Lord. Bless us all together in the mighty name of Jesus Christ.
we pray. Amen and amen. Big, big clap offering to the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. So all of these things will happen to each every one of us. Amen ba? Our body is not perfect body. Amen ba? Naa ang atong lawas igsoon nga mubati. Maukini ang ingiingon nako mga sirkumstansya. Nga dili nato pwede mapugngan igsoon. That's why this message as I study and ask the Lord to guide me and to help me as I ponder the word of the Lord igsoon, that this message help me. Help the believers to understand the important attitude and focus upon the successful navigation of negative circumstances, that every life has good and have bad circumstances, our children will live life above circumstances. Kana ang nakita sa alagad sa Ginoo mao si Apostol San Pablo or Apostle Paul. Kabalota og unsa kini kabiterano sukad siya nga nakabig sa Ginoo in the way to Damascus in a book of Acts chapter 9. Dili rayon is not easy how Apostle Paul or Saulo gikabig sa Ginoo igsoon because God wants to use him in a mighty way. Amen. In a powerful way. Hallelujah. Because the Lord will anoint him while working, preaching, teaching for the kingdom of the Lord. Pero dili lalim ang mga encounter nga iyang naagian because this letter is he is in prison. Mao nga dunay mga panahon kinsa kaninyo nakatilaw nga na priso. Dili lalim. Diba? Ang tanang baho sulod sa prisuhan, tanan-tanan imo ma-encounter. Aduna pa yung gagmay mga job diha, di ba? Mao nga ayo itugot ninyo mapreso mo tungod kay wala mo ipismas. Amen ba? Uunsa pa man nga moabot sa inyong kinaboy kay mo ingon gyud tinuod gyud ang giingon ni pastor, dili lalim gyud ang mapreso. So it's a great privilege for me to share the word of God. That's why ang akong gi-share akong na-experyensyahan because I have a Bible study in police station. Praise the Lord. That's why I want to understand you. Listen to me carefully this morning in order. Hallelujah. Ang importante po dito, alam natin, kailangan yung behavior, yung attitude natin para mag-successful tayo. It comes sa mga gitawag nato, atong lawig, navigation ang giingon din he. I learned when I was in JAS na ako nag-lutaw-lutaw sa kadagatan sa gagmayng lansa, Pambot, nga ana na lang ang kanang dagat, dagkong balod, no? Praise the Lord, tungod kay naata sa mga missionary journey throughout Davao Occidental for 21 years as a district overseer of Davao Occidental. So dili lalim, I experienced traveling sa mga Pambot, mga lansa from JAS to Santa Ana Wharf sa kanang naiko prasandiha, dili lalim. That's why mga kaigsuonan ko, gusto ni Paul nga maging successful ang atong biyahe. Amen ba? Maging successful ang atong pagpangalagad sa Ginoo, it comes man sa negative circumstances mo about. Kaya sometimes we are longing for always a positive and good exoon circumstances. Amen ba? Dili ta gusto og bad circumstances. Pero lahi si Paul, si Apostle Paul, ato unyang elaborate. Ato nga tagan ang meaning of circumstances. Circumstances sa Cebuano pa. A condition or a pack affects a situation. Praise God. The way something happened, the specific details of an event. An event or situation that
you cannot control. Pili lang mo diha og asay mas maayo sa inyo ha. Kanang you cannot control sa circumstances o mga detalyado nga panghitabo specific karon makahuna huy na agi specific nga events nga nahitabo sa akong life kanang sitwasyon maglagot gid ko kayo maminaw wala na ka di ba naka-apik sa imong emotion sa imong attitude imong moral na apik kayo igsoon nadaot praise the Lord tungod sa circumstance. So kining tanan nga mga panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi dili pwede nato mapugngan. Amen. Dili pwede nato mapugngan igsoon. Praise the name of Jesus. Tungod kay kining tanan igitugot ra gyud sa Ginoo para matest how strong you are serving the Lord. Kaninyo nga nagminyo og mga 15 anyos na. Mga 5 anyos, 10 anyos, 20 anyos, mga anyos na. Amen ba? Inyong na-learn ang mga circumstances about your kaminyoon. Diba? Dili lalim. Adjust diri, adjust dito, atras diri, das-das dito, hangad sa langit. Lord, unsa naman Lord, wa ba ko na sa'yo pagpili ani Lord? Diba? Hiluman. Baka na may mga panahon sa circumstance mo abot kaninyo, makaingon ka, nganong siya manggid Lord, nganong na pamaydagan. Grabe, no? Amen ba? Pero sa unang higayon, dili manggid mapugngan, bisan pila pakabungtod, imo mangkatkaton, ug unsa kadako ang baha ug balod, imo manggid labangan tungod kay. Naghurus-hurus ang imong pagbati. Diba? Hello, makarelate na yan, ano? Kubitaw, listen na kay istoryahan. Layo ako, Mrs. Dabaw, sa Jasco. Praise the Lord. Sa'y makaingon ko nga, wabak ha siya mangitaglain, ilis ako. Mga sirkumstansya sa mga panghuna-huna. Amen ba? Hello, nga dunay mga sweetheart nga naadin hikaron. Amen ba? Kupti niyo pag-ayaw. Ayaw kupti ang kamot. Kupti pag-ayo ang inyong relasyon. Amumaha, bisbisa ang inyong relasyon para kini maging strong while you are serving the Lord. Pero kung preparado na, pangita nagpastor, pastor magpa-counsel nami, tungod kay gusto nami magpakasal. Bakbaka na to ang Ginoo. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Hali, ang gusto na magpakasal, mupakpak o kusog! Naana dito, naana gyud ay. Sumao ka naman kaigsuonan ko, adunay opening question nga kinahanglan atong tubagon. If you had the power to change circumstances, would you? Praise the Lord. Kung doon na kay kagahom nga mausab sa circumstansyang muabot sa imong kinabuhi, imuon ba nimo? Praise the Lord. Himuon ba nimo? Motong ginguna ko ganina kung circumstances sa marriage. Unya kasado na mo. Himuon ba gyud nimo pod? Dili kay kanunay ko nagpamati sa mga legal attorneys and so on while you are married. Dili pwede sa atong code sa Pilipinas, dili pwede nga mamatay ang inyong gipirmahan as long kamo mga buhi pa. Hello, amen. As long as kamo mga buhi pa, mga kaigsuunan ko. Number 2 question about opening question. If you could change any of your circumstances, why? What you change? Asan dapita ang pwede ni mo kambyuhan? So maglibog ta. Maghuna-huna ta. Kana ang decision making nga dapat ni mong huna-unaon. Praise the Lord. Sige maglibog ka, ay di naman gid ko ani, di nakutanggap ni. Praise the Lord. So kini ang sitwasyon nga miabot sa kahimtang ni Apostle Paul igsoon while he is in prison ug ang iyang mga kaigsoonan naa sa labas. Ani ang biblical background, gamay lang nga biblical background ni Apostle Paul. Paul negative circumstances, he is in prison for the cause for what?
Christ. Amen ba? Naging napriso po si Apostle Paul tungod kay Kristo. Wala siya napriso tungod sa iyang gugma, sa iyang sweetheart. Wala siya napriso tungod kay gilimbungan siya. Igsoon, napriso siya tungod sa iyang pagwali kay Kristo Jesus. Pakpakan na to ang Ginoo. Maunayong kahadlok, padayon pagwali, padayon sa imong buluhaton sa Ginoo. Igsoon. Praise the Lord. Kay naarabay uban, kining akong life, baya, pastor, unsa man imong life, kinabuhi ni mo. Ingan pa sa kwan, life o kinabuhi ni mo. Mura ko sa San Pablo, ani. Ay, pag sure ba ya, tinuod ka? Oh, tinuod ka? Kakita di kay San Pablo, niya wala pod pastor. Pero doon na kay Pablo nakita. Oh, dagkan man si Pablo nga akong nakita, nagpangalan og Pablo. Inang ko, wala ta kakita kay Pablo, unsa siya nga klase sa tao, unsa gyud si Apostol Pablo. Pero mura gud si Pablo, kay akong kinabuhi, pastor, ingon ni ani gyud, nagawali, nagawali, pagklaro diha. Amen ba? Igsoon, ma-learn na to karon kung unsa gyud ang atong ginahimo. Unsa gyud ang dapat natong bantayan sa atong ginabuhat for the glory of the Lord while we are doing business for the kingdom of God. Hallelujah. Tungod kay doon na tayo ma-learn, dinhi igsoon tungod kay tululang kabutang ang akong isgutan karon. But before that, Paul have a negative circumstances but never got under them. Subot-isabot ang mga negatibong circumstansya nga miabot sa iyang kinabuhi, wala siya igsoon magpailalom ni ining negatibo. Glory to God. But ipasabot, naa siya sa taas sa mga negatibong circumstansya. Kaya na to na. Amen. Pakpaka na itong Ginoo. Praise the Lord. Kayo magpailalom, tayatakyatakanta sa mga, si Kuan Manggod, ingon niya sa kuha, sa una, gwapo ko. Pagkakaroon nga nagbulag na may pangit na daw ko kaayo. Mga negatibo gani. Sa una, ingon siya nga, gwapa ko kaayo. Pagkakaroon, ingon na, kapangit, manday na ang bayhana, no? Di ba? Mga negatibo. Praise the Lord. Hallelujah. Letter C is probing question. On what I am to focus when enduring negative circumstances? Mao kinahanglan i-probe na to kung unsa kayo ang dapat natong i-focus, i-centro, samtang kita mo endure atong gitawag nato atong agian ang mga negatibong circumstances. Igsoon, i-probe na to nga may kakayahan ta. I-probe na to nga tama ang atong ginahimo. I-probe na to nga kita gitawag sa Ginoo to preach the gospel of the Lord Jesus Christ. Amen ba? I-probe na to na. Hallelujah, that we are doing. We are busy studying and doing the work and the ministry. Hallelujah, tungod kay love na to si Lord. I-probe na to na sa atong life. Dili lang tanga ingon, maghimo ko na ni tungod kay assignment baya namo na, no, assignment baya namo kay pagka Domingo baya magtigom-tigom pa mi, magmemorize baya mi sa mga verses pa, kun dili naami mga obligasyon, naami penalty. Dili, ginaprove lang talaga that we are learning and maturing ourselves for the word of the Lord. Amen ba? Hello, amen. Importante na, mga kaigsunan ko, na niining panahon na i-prove na ito sa atubangan sa Ginoo, i-prove na ito sa atong ginahimo that we are doing right with the Lord. Kay kinahanglan din ni ang atong attitude, ang atong behavior. Last Sunday, si Pastora Rima nag-iskot may tungod sa character. Di ba? Mga character. Di ba? Attitude, behavior, emotion. Praise the Lord. Kinahanglan masabta nato na dili pwede mag-ministry ta. Puros emotion. Nag-aso-aso na mga ilong, nangadalunggan tungod kay emotion. Di na mukhaon tungod kay, praise the Lord. Gitawag ko sa Ginoo. Kay nag-ingon na ba sila, pasturunon ka gyud, pasturunon ka. Hala, hantud hinuon, nga grabing pino, puasa, hantud na tiriring naman, hingutan na, unsa nga dlawa gani karon? Lisod.
Nasabtan ba ko ninyo? Amen. Nakalabat kau kanako? Amen. Oh, na yung mga kaigsunan dito. Ter, pasensya lang ter ha, kayo doon ay mga language na ginagamit na ko. Mga Greek words na mga... Hallelujah! So atong tanawon ang three challenges. Notice these three challenges that will enable you to live above circumstances. But ipasabot, dili kayatakan sa circumstansya, dili kamandaran sa circumstansya, ikaw ang naa sa ibabaw sa circumstansya nga kaya nimo igsuon dili siya kalihok tungod kay mayatakan nimo sa pangalan ni Jesus sa naa kanimo nga kamainiton sa Ginoo. So number one, the first challenge is to focus on Christ and not your circumstances. Ang una nga challenge sa matagusa nga nangalagad kanato sa Ginoo, mao nga i-focus nato, isentro nato ngadto kay Kristo, dili ang circumstansya nga atong natagamtaman, nabati nato nga parang naramdaman na nato igsuon. Sama ni Pablo, nagaingon siya dinhi sa Philippians chapter 1 verse 18, but there doesn't matter. What is important is they are telling people about Christ, whether they are sincere or not. So I am glad that they are doing it. I will continue to be glad. Hallelujah. Ang importante, ingon siya, ang mga tao sa palibot na kung akong natudluan, nagasangyaw sila, nagapadayon sila. Hallelujah. Na-train man sila o wala, apan naa sa ilang kinabuhi, naa kanila ang gusto sila maka-reach out sa buluhaton sa Ginoo, gihimo nila, ingon siya dinhi, og ako nalipay pag-ayo because they are doing it. And it will continue to be glad for me. Nalipay ako, bisan ni ako sa prisuhan. Akong nadunggan ang balita nga nagpadayon sila. Mao kana makaigsuunan ko karong buntaga. This is also a challenge to focus that we are part not only for the Church of God, Pampanga Ministry. We are part for God's glory and honor. Amen ba? Kaparti po tayo sa buluhaton sa Ginoo. Glory to God. Hallelujah. Ang pag-ministry, ang pagbuhat, igsoon. Dinhi nabilanggo si Paul. Nabilanggo siya apan nagpadayon ang iyang mga galamay. Nagapadayon ang iyang mga tao pag-reach out, pagwali, igsoon. Wala mo undang. So, doon na mo'y natunan. Kay lisod man, sige mo pagwali, nga walay giyan ninyo. Baka unya, igsoon mo, ingon na unya mo, o si Kristo mo balik na baya ugma. Ingon sa pulong sa Ginoo, si Kristo mo balik na ugma. Mao nga magtuonta, bisan sa simple nga pamaagi, aron makahibalo kita mga kaigsuunan ko. Tungod kay walay retirement ang ministry. Pakpakan nato ang Ginoo. Amen! Hallelujah! Mao ko na salamat gugug sa Ginoo, mga kaigsuunan ko. Abi na ko, kuhaw na ko sa Ginoo ba? Inako, andam na baka ang church nga magpadayon ang gipanghaguan sa akong pamilya? Labi na ko. No, nga kitikad, ingon pa sa laong pagkasulti, kitikad na ko sa physics, doon niya Asuncion, sa gamay na mong balay, dito nagsugod ang ministry. Naka-encounter me, nga abot mi sa korte sa barangay, tungod kay Saba, ang praise the Lord, amen. Kita manggod nga mga grupo, mga sabaan, manggod tano. Okay, pakpaka na to ang Ginoo kay kita mga sabaan. Amen, hallelujah. Pero kung sabaan nga makadisturbo sa silingan nga walay pulos, igsoon, sabaan gyud ka. Disturbo gyud ka. Praise the Lord. Pero tungod sa atong pag-praise kay God, hallelujah, kana ang gipangita sa Ginoo, shout unto God. Amen ba? Shout unto God.
Hallelujah. O sa amo pang translation, paypay ka tatimanam, Bert. Magpaypay kita timanam. Praise God. Shout unto God. Hallelujah. Pero sa hay, pag-praise the Lord, mga sexy na ang atong pag-praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagkakay yung mga kwa na ito nga, ayuhong yun na ito, pag-pronunciation. Bahala na magkahiwi-hiwi ang pronunciation kay nakita sa Ginoo unsay imong gisulte. Praise God mana, praise the Lord mana, unsa mana, praise the Lord mana. Diba? Poy-poy mana sa Ginoo, basta nasabtan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Pakpakan na ito ang Ginoo. Amen! Hallelujah! That's why, kini ang mga panghitabo nga di na ito mapugnan. Amen ba? Di na ito mapugnan. Naana. Praise the Lord. Naana. Di na taka at pras, di na takalikay. Ang ato lang ini, igsoon, mangayo lang yung tagtabang sa Ginoo. So number two, the second challenge is to focus upon the sovereignty and power of God and not the will of man. Atong basahon, verse 17, but those others tell about Christ because of their selfish ambition. The reason for doing it is wrong. They only to do it because they think it will make trouble for me in prison. So mauna kini ang akong giingon kaninyo kaganina. Praise the Lord. Sovereignty is about the supreme power of God. May meaning ba tayo dyan? About sovereignty. Pero akong research sa Mr. Webster or gigoogle na ko, supreme power of authority. It is in the hands of the living God. Amen ba? So thank God we have a supreme God. Amen. Supernatural God. Hallelujah! Mao kana wala ta na Ginoo nga usa kay yanong Ginoo, nagpakita lang tao lang siya samtang mianhi dinhi sa kalibutan. Amen ba? Pero usa siya ka supreme power of authority. Walay makalabaw kaniya. So kana ang imong Ginoo, gikabalak-an lang nimo ang magpabaksin ka, uy pag sure diha. Amen. Kunon sa imong kahimtang ayaw kabalaka ni ana. Tungod kay ang atong Ginoo, gamhanan kaayo sa tanang gamhanan. Usahay, gimaliit manggod na ito ang Ginoo. Amen ba? Gikamay na ito ang pagtanaw na ito sa Ginoo. Dili kapitaliter, nayoban bitang mag-text. Ako maningkamot good ko mag-text kung adi ko ma-insulto sa akong text. Basta mo gamit na kagini ko, God o Lord, Christ, kapitaliter yun na siya. Amen ba? Tama ba ko? Praise the Lord. Usay, kanang pinakagamay, G, mo, itong ibutang ga, gagigi, gogo, kanang gamay, yun. Kung Christ, gamay, kiyapon. Kung Lord, gamay, po, kiyapon. Ako, capital letter, yun na. Capital letter. Pakpaka na to. Hallelujah. Amen. Sumaw ka na, makaigsoon ang supreme power of authority na ang kay Lord. Sumawingon si Paul, nag-focus ko sa sovereignty power of God, not the will of man. Kung naa si Kristo na learn na nato nga gamhanan ang Diyos sa tanang gamhanan, igsoon ang Ginoo mo'y atong sundon. Amen ba? Dili ang atong bati-bati nato. Dili ang atong emosyon may atong sundon, igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong sundon ang conviction sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Dili ang tao. Hallelujah. Tanawa ra good. Pagpili kay Paul, dili man tao ang nagpili kay Paul. Hallelujah. Kinsa nagpili sa iya? Si God. Lahi ra good kon ang usa ka tao tungod kay mag-ministry ka, mag-pastor ka, you are not really a hiring pastor. Gi-hired ka, swilduhan ka lang. Igsoon, dili good ka magdugay sa panahon nga buabot ang leon o lobo. Igsoon, biyaan ka. Salamat. To God be the glory. Makaingon ko nga ako chosen ko sa Ginoo. Gipili ko sa Ginoo. Pakpaka na to ang Ginoo. Amen. Mauna ko ma-master mo. Sulti, pastor. Gusto ko maging pastor taka. Kanang
gipili ba gyud ka sa Ginoo? Karuha. Amen ba? Kaninyong tanan na adito. Praise the Lord. Nga naa sa layo-layo diha. Kay kun tanaw ninyo ang iyang mga gawi, ang iyang ginabuhat, igsoon. Praise the Lord. Dili man gyud trabaho sa usa ka pastor nga pinili sa Ginoo. Gichoose gyud ka sa Ginoo, gipili ka sa Ginoo. Mauna, kamatayon man for to me to live, according to Paul in Philippians 1:21, is Christ unto thy is gain. Kaya nimo itaha ang imong kinabuhi kay karong panahuna, daghang naibog nga magpastor, pero dili pastor. Impi lang. Impi, murag pastor. Hallelujah, amen. Murag pastor. Maunang bantayan ninyo, igsoon. Kay kun wala gyud ka, honghong, wala gyud ka, tawga sa Ginoo, gihonghongan lang na siya, delikado, igsoon. Basi paghonghong sa imo, waka kay kadungog. Si Pastor Bert, the oldest pastor in Chas, no? Layo kay ng iyang simbahan. Kundak, baktason ni mo, kami si Sheila, nag-adto mi, nag-mission mi dito. Anak, nag-yod ang akong ginawa, gamay na lang yun kaayo. Sa panahon, mag-cut-cut ko sa iyang simbahan, Sibulan Church of God. Anak, ang dalan, inya, bago pang gihagbas, ang kining, sagbot nga paghagbas nimo pagkaugma mo turok na hinunhait kaayo. Unsa na nga klase pastor? Ha? Kugon. Sakit na kaayo. Pero salamat kay si Sheila praktisado sa iyang you know, senior scout ug unsa rovers. Naguna pa sa ko pag-abot dito niya sa taas. Praise God. Gisundo lang kami sa gagmay mga bata nga magdagandagan sa ulan init igsoon. Praise the Lord. Inakong walang gid ko gitawag sa Ginoo mo katkat mangko dinhi pero nakita mangko nako ang kanang kamatinud anon sa mga alagad si Ginoo labi na si Pastor Bert. Isa igsoon nga bisan unsa pagtayog sa iyang kinabuhi dito daghan gusto mo kuha sa iya ipabalhin kuhaon siya sa Church of God pero wa gyud. Tungod inyo pakamatyan gyud nako kining simbahan. Kay dinhi ko gitawag sa Ginoo. Pakpakan nato ang Ginoo. Amen! Ayaw pa kamatay sa kuwa, Pastor, ha? Sa Ginoo lang, God. Bueno, salamat sa Ginoo. We will pray to Pastor Bert. Tungod kay may karamdaman po sa siguro maingunta na anak siya sa mga 40 years nag-serve kay God. Hoping and praying to the Lord ma-meet niya ang iyang needs. Wala mang good nagdawat ang PMC kay kwan lang ang iyang problema, operation. So kinahanglan og 50,000 nga maoperahan siya. Nothing is impossible with God. I don't know kay Doktora Ann. Kung doon ay mahimo sa PMC. Doktora Ann, tanaw pa sa kuha, Ann. Bitaw eh. Praise the Lord. So, kita na ako. Igsoon. Hallelujah, God. Pero, nahigugma siya sa mga kaigsoanan nga naa dito. Amen ba? Mao lahi yung kining tawo nga gitawag sa Ginoo, wala hunghungi. Tanawagod ka ng dula. Ano sa'yo dula ang hunghungay? Telepon? Asa ba na? Mao ng social telepon. Sa una, hinunghungay. No? Ha? Message really in English. Unsang Cebuano? Bitaw, ihunghung pa, hoping nga karong hapon, doon natay dula sa mga babay, hunghungay, message relay. Bisan unsaon sa pagsulti, pag-ingon love, pag-abot dito, labi na. Nausab. Di ba? Simple lang kaayo na. Ingon ni anak, kasayon, igsoon. Mausab. Hallelujah, God. Sumaong tabang sa Ginoo, dili ta mausab. Amen ba? Permanente. Hallelujah. Permanente igsoon. Maukini nga, importante ang focus nato sa pagkagamhanan. Supreme power of authority in our Lord Jesus Christ. That's why the reason for doing it, it is, ingon siya, dunay upahan, ingon si Paul. Naghimo sila ni ini, apan dili tinuod, mga gitawag duplication. Samtang nakadungog siya diha, sa prisuhan. Tungod lagi kay gusto-gusto,
mahimong preacher. Mao nga kaninyo nga naa dinhi mga kaigsoon nato sa church sa COG Pampanga, karuhon ng gyud nato pag-ayo. Pasi moabot ang mga circumstances nga dili nato mahimo ang tabang sa Ginoo, himuon nato for the glory of God. Ingon si Paul, kanihi noon ang nakadugang sa akong problema samtang naa ko dinhi sa prisuan. Amen ba? Nakaduot hinong pagsamot kaniya kay nagtuo igsoon nga si Paul, mga sakop niya to ang naghimo og mali nga pamaagi sa pag-evangelize. Praise the Lord. Nadalis si Apostol Pablo. Mga salamat sa Ginoo, igsoon. Hallelujah. Focus ta sa pagkagamhanan sa atong labahong makagagahom. Pakpakan na to ang Ginoo. Thank you, Jesus. The third challenge is not to focus on the positive result of circumstances and not to the personal thing. Brothers and sisters, Philippians 1:12-14, I want you to know that all that had happened to me had helped me to spread the good news. All in Romans guard and all in other here knows that I am in prison for serving Christ. My being is prison has caused much of the believers to put their trust in the Lord and to show more courage in telling people God's message. Igsoon, maukini ang positive result. While Paul in prison, samtang si Pablo naa sa carcel sa prisuhan, ang mga kaigsuunan, nagtinabangay sila makaspread out ang gospel ni Lord. Hallelujah. Ug ang mga gwardiya, ingon siya dinhi, nakahibalo. Sila, kinga si Paul naa sa prisuhan. Ingon siya, ug sa iyang kahimtang, sa naa siya sa prisuhan, nakakus hinoon sa mga magtutuo nga nahimong nagmainiton sila sa pagwali sa maayong balita. This is a positive circumstances. Maunang gusto na to ang positibo eh. Pero kung circumstance gani, nga kanang makaluha ka, mag-inguni-ani ka, sa namang good news, malakad ba yagyod ko sa Ginoo, magpatambag lang ko ay paso, nga nang iabot man yung inguni-ani yung problema, nga nang iabot man eh. Igsoon, ang tanan adunay purpose. Amen ba? Miabot ang panahon nga si Pablo bisag naa sa prisuhan, ang mga tao niya adunay kaisog sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Adunay courage sila sa pagwali sa mensahe sa Ginoo. Igsoon, serving for Christ. Hallelujah. So ang tuyo nga naa si Pablo sa prisuhan makahatag ngadto sa iyang mga gipilsilbihan, mga believers, nga sila moinit sa pagpangalagad sa Ginoo. Mauna, kung mapreso manggaling ko, ayaw mo kabugnaw. Hello? Amen ba? Mauna, kung ang mga leaders ninyo, makita ninyo nga adunay mga circumstansya, just put in your mind that this is the positive circumstances. Amen ba? Mauna, ganinang ingon ko, kung tinawag sa Ginoo ang inyong leader, dili gyud na maghimo o kasikas nga dili maayo. Amen ba? Dili gyud na mangilad. Amen ba? Dili gyud na maghimo o unsa ang dili maayo nga himuon na tungod kay pastor nga tinawag sa Ginoo. Igsoon. Amen ba? Kung moabot man na sa kinabuhi sa usa ka alagad sa Ginoo, God has a purpose. Ang Dios may katuyuan para kamo. Igsoon. Maghuna-huna. Uy, ang atong leader, nag-suffer ba ya ang atong leader? Sa uban nga mga libro sa gospel, makita nato sa diha nga nag-antos ang ilang leader. Nagatigom sila, nagaampo sila, igsoon.
para makagawas sa prisuan o mamaayo man sa ilang balatian. Mao ka ng atong mahimo, walay lain nga atong mahimo is the Lord Jesus Christ. Hallelujah! Ang labaw sa tanan nga atong maduulan, igsuon, nga dali lang yun, maluoy siya kanato. When I was suffering sa nagkalain illness sa akong panglawas, sinako, Lord, kundi pa kunin mo kuhaon, ayuha ko Ginoo. Ayuha ko Ginoo. Hallelujah. Pero kung di nataman, Lord, wala ko'y mahimo. Pero kung ako ang imong pangutanon, gusto pa ko, Lord, magpadayon sa pagwali sa mayong balita. That's why I really thank the Lord. God is good and hearing my prayers. Amen ba? O gingon man usab ang inyong mga pag-ampo, dako kaayo o kalabutan. Kung unsa man ko karon nga makita niyo mubarog dinhi nga strong ko, because you are there who prayed for me. Hali, wa man ko na preso, apa na preso lang ko sa akong health, sa akong panglawas ni adtong panahona. But now I am free because I trust the Lord. I trust the Lord. Maunga, di kang panahon nga mutawag sa kuwa mo, chat sa ko, Pastor, ano nangyari ng buhay mo? Bakit nakita ka parang hindi ka nagdaan ng yung sakit? Inako, I always give to the Lord. I trust the Lord. Ano ba? Sino bang doktor mo? Sino bang doktor mo talaga, Pastor? Kasi yung kilala ko hindi makatulog. Inako, tatlo ang doktor ko. And almost Christian yung dalawa. No? Christian ang dalawa. Sa Brokenshire, he's one of the dako nga ranggo sa church nila, UCCP Church, specialista sa Brokenshire. And then dinhipod sa kanto Novachira. Salamat sa Ginoo kay nagkamit me og ako ang nagkasal sa ilaha kini nga doktora og doktor nga iyang asa bana. He's a Muslim. Pero ako ang gigamit sa Ginoo. Onya ang namit pod ni Liz nga si Dr. Lawrence. Mga saba to hapit ko ato nako wala discourage nako. Lai mga doktor imbes maayo ta mura giduot na mahinunta pag-ayo ani. Inako surrender nako. Mura di nako magpakita dito ingon ako sa akong misis. Apan kana di ay usa ka positive nga sirkonstansya nga miabot sa akong kinabuhi. Miadto gihapon ko hantud magkatawanay nami, magkatanawanay nami. Naku, Lord, thank you so much. Because of these doctors nga gigamit ni mo, Lord, o ang akong pamilya nga gigamit ni mo, Lord, o kaninyo sa church met, mga anak sa Ginoo, I'm so happy that you are part of my strength this morning. Amen ba? Pagpaka na to ang Diyos. Amen! Hallelujah. You are the part of my strength. Glory to God. Who am I today? Because you are praying for me. Salamat o salamat kaayo. Focus na kay God. Hallelujah. Focus na kay God and so on. So whatsoever challenges living above ta sa circumstansya, dili nga yatak-yatakan ta sa mga circumstansya. Praise God. Hallelujah. Tanawa ang atong stage, gipangaon sa iro. Circumstansya sa atong stage. But thank God, wala na buslutan, makatindog pagyapon ta din ni. O ang atong adtik nga mga workers o admin nato, and so on. Pakpakan na to ang Ginoo!